Hello mga people, mga human being tips and tricks ta karon. O diyan na po kuilaing customer karon. Sa wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, please subscribe Miss Human Being. Ako'y bag-ong customer, bag-o nga kulot ug buhok. Kani ang ihang buhok tan-awa daw ninyo. Kinky kaayo, kaagwanta tagingani atong buhok. Munang ikaw diha nga nagtan-aw, kitay tagiani, mag-uol yung kaayo ta. Pwede ra ni siya magpariban bisag every 3 months or 4 months dili na madawat ang buhok. Kay kuan man ni ang buhok, giriban man ni nako og bondastic atong December. Ulwisan nako isang giriban, ang iyang buhok wa jud nga daot. Muna nga pariban ka, mangita jud ka og nindot nga bisina ka ng quality nga dili gyud maguba imong buhok kay ug maguba ko na ang buhok maglisod pud tag trabaho sama yung nakit-an di ba daghan kaayo mga damage nga buhok munang kani siya ako gyud amiga dili gyud nako ipariban sa uban kay iyang madawt ang buhok ako'y mag-agwanta muna nga ug kulot kay kag buhok agwanta ha medyo mahal ang bayad sa medisina. Medyo mahal ang bayad sa atong rebanding kay original ang atong product nga Schwarzkopf. Pero magwapang po ni mong buhok, di po ka magmahay kay asa man po ka maadto ka sa lain, maguba imong buhok, mapay kulot na mag-uulta. Muna atong Igura Royal Cool 12 series, 12-0, L44, ug ato ang developer. Kumana kong timbang, ato na ning gibutangan, kay punuan ra man na, medyo gamay ra man na yung buhok, atong butangan og 12% para yung dali ra mo kulor ang buhok. Ay kana magong buhok kinahanglan siya depende na sa buhok ug unsay angay buhaton ug unsay angay kulor ibutang sa buhok. Kay di man pwede og pasagar ta kulor-kulor diha. Ya ipareha ra pang atong kulor sa iyang buhok. Pagkahuman ana pud ato ang gamhanan ang mixing stick. Kani gyud siya gidala og bida diring dapita kay ug wala pud ni dili gyud ta pwede magkulor-kulor ug way ingani kay unsa man ako pag-ukay brasta dili magwapa kinahanglan jud mixing stick para dili yun magmahay ng mga kulor maukay jud imong maayo pareha ani niya kulot gagmay grano lagi buhok nga dugay jud kaayo madutlan dugay mo talab ng atong kulor bisag gibutangan og 12% gibutangan og 12 series na kulor nya habog na kay atong gibutang pero dugay jud siya talab muna nga magkulor gyud kinahanglan paabuton na lang nato ug kanus ayud siya madutlan kanus ayud siya mo kulor kay ang buhok manggod ug dali pa na mo kulor pila ra ka minuto mo talab na dayon pareha ani niya mag-agwanta gyud ta kay ngana ang gyud atong trabaho ang proseso dugay agwantahon gyud na kowas mo ni sulod butang nato sa buhok ang purpose ani niya para malig-on para naay treatment ang buhok dili ta mag-spray para sa rebanding nga usa nga mag-spray ta kani wala na siya spray para pahumok ni siya para palig-on sa buhok para ini utang nimo sa medisina di na ka mahadlok nga maunsa ang buhok ika naman kung wala tay mga protection usag yun na makadaot sa buhok nasudlayon humok na dili na gahi kay ug di nimo na butangan diretso ra pud ta medisina wa pa pud ta nakasuway ng procedure dapat musunod yun sa procedure para ang buhok dili gyud mga unsa para ang customer pod kampante pod kita pod magtrabaho sigurado gyud ang trabaho nga eksakto ay nasunod na ta sa mga proseso. Plastic rebanding, medisina para sa riban nga wala na ibation kay anti-allergy na siya, dili na ka mangatol ani kay kanang ubang mga medisina akong nasuwayan sa una mukatol yun na imong bagul-bagul kay tungod sa mga medisina nga wala siguro yung mura bitaw protection kani siya dili na gyud makadaot sa buhok basta gani original ang mga medisina ilahan na gyud nang gikuan sa mga kuan ba mga scientists na medyo scientists o mga medisina chemist na sila muna nga ang mga buhok safety na yung kaayo dili yun mga daot ga-apply ta sa tong bondastic rebanding sa una kay duga naman ako ni customer si ma'am sila naman ni ka-century na ko customer unya nakalimot ko niya og interview sa una nga tibutang mo dai sa BB oil nya kanang BB oil na agi na sa mga seminar nga ang buhok if imo siyang ribanon nga nakabutang sa BB oil dili madutlan kay sirado or nakutid ang buhok muna nga dili kasunod sa cortex sa buhok ang medisina kay gibutangan mag BB oil karon wa naman siya gabutang ang buhok pila ra ka minuto tul-id dayon bisag unsang kulota basta bondastic mo tul-id yun na dayon kabalo lang kamo process ana kabalo lang kamo trabaho bantay lang kay ang buhok pud ana niya hadlok pud og mo brittle kay dali ra gyud kaini mo brittle pud mga medisina baya
Kay way medisina nga di makabritol sa buhok basta di ka kamao, mga bugto pa gani ug magkalisod. Muna magbantay gyud magtrabaho, dili gyud pasagdan, dili pagbiyaan. Kay kaning medisina nga bundastic, dili siya pwede mong lingkod-lingkod ta. Ato yung tan-awon kay aron gyud maagapan og naay mga britol ug naay murag ulo ang buhok bitaw murag padulong murabi rice, hadlok na siya dapita, padulong na siya mutangtang mo. Ayaw biyae nga pagkahuman matulid banlaw na diretso dili dugay-dugayon. Mo ni buhok nga atong gibutangan sa bundastic rebonding, tan-awa iyang buhok, wala maunsa, wala madaot, wa mo britol sa atong medisina. Kabalo lang tamo apply, kabalo lang tamo analyze, kabalo lang tag-asa dapit na ito ipamutang ng mga medisina nga bundastic rebonding. Ang buhok dili gyud siya madaot sama ani niya. Tan-awa ang buhok buwag gihapon. Human anig plansa, mauli-ulian na pud na siya. Ngunit sila nga magabalik-balik kani siya pila na ni katuig nga customer. Dili gyud siya pasagar og adtong salon kay iyang buhok baya ubot kwintan atong hikapon ha o 12 ra ka buok may matuban kay 29 kani 12 ra jud ka buok peterang ni pista nya ato pa jud ang britulon ato pa jud pangbugtuon mga daot ng mga buhok mo nang mag-careful jud magbantay jud magpariban dili bisag asa basta na lang kay rebonding mo ay nagipangbuhat ang ubang customer nga ang buhok nga britol nga gahi kaging nakaayo kay bisag asa man mo adto plansa sa buhok nga medyo ganiha kinki gamay karon tan-awa ang buhok ni ma'am tulid na ganiha na piti ng puluta ibutangan na to sa medisina naguon ko ani sa una kay ngano iyang buhok di lagi madutlan tungod lagi sa sig pamutag uwil pero karon bitaw nga dili siya mutag uwil pila ra ka minuto tulid na lansa po dali ra kaayo di nang dugay ato ang serum preting gagmaya atong gipakita ning bundastic legit ni siya nga Schwarzkopf ato siyang timbangon atong bana-banaon para siyang buhok ato ning gipakita ninyo ang atong mga medisina para siguro nga tinuod yun na atong mga produkto unya wala yun ni mapalit nato sa mga online kay way online jud nga namaligyag Schwarzkopf adto gyud sa company diri sa Pilipinas nga muna siya nga ana gyud magtimbang ang mga medisina tarong jud nato ni og mix at kapag human po kayo yung nato ning tarong para manindot po na atong gi pangriban para dili bitaw jud madaot ang mga buhok para magwapa bundastic fixer cream ug ato ang serum ato nang gibutang di sa buhok i-apply nipis ra iyang buhok no tan-awa ninyo manipis siya tungod sa mga product tungod sa mga medisina gipamutang kaganiha medyo buhaghag iyang buhok nakabutangan nato sa fixer cream na nipis na human sa plansa tanaw pa nato ni mutulid bagini ang buhok kay taud-taud na po nako siyang customer lagi pero ang iya lagi buhok ko dili mo tuog rebonding pero katong last nga giriban mo siya na uli-ulian na tulid man pero karon ka ambot nang kapud no pato pang tanaw to pang susihon pagkahuman og magwapa magani ang buhok agoy malipay jud kay ko kay hagbay ra ning niriban di ra ba madutlan karon madutlan siguro gabanlaw sa atong neutralizer sa iyang buhok nga medyo nipis-nipis tarungon og banlaw ang buhok tarungog banlaw jud ang scalp kay para mawala ng mga medisina nga gibutang din kalabanan na bang mga customer kay nanay edad na natay mga allergy mo kinahanglan siya nga ayaw waswas kay aron malimpyo jud kay makuha jud ka ng mga medisina ug unsa di pamutang niya sama ka ganiha di ba gibutangan siya color gibutangan og rebonding gibutangan ng neutralizer so daghan jud kay medisina so mo nang ayuhon din nato banlaw kay aron mawas out yun ang imong gipamutang laliman kag katulok ang butang medisina mo nang wash out to the max kay aron ang buhok usap pud na niya ang resulta sa imong rebonding mohumok jud siya diha ra gyud ang technique nato makuha ta sa sarong ganung pagkabanlaw guwapa gyud ang buhok ang resulta humok kaayo o karon human na gyud ta sa ato ang wiban nga buhok gikuluran tan-awa daw di ba nindot na kay ang buhok no guwapa na kaayo gikuluran nato ni ganihag igura gibundastic og rebonding nindot yun ang rebonding sa Schwarzkopf kay kini si ma'am pila na nako katuig nga customer pero katok giingon lagi sa una sige man siya pamutang og kanang kinds of oil ba mga oil mga baby oil mga beatrice unsa pa na diha mga oil ang buhok niya madutlan magriban pero na jud gamay nga wave karon totally straight gyud ang buhok hamis na gyud kaayo humo kay sa tanan bundastic ra gyud ang gituhuan nga rebonding kay kanang rebonding manggod og Schwarzkopf piliun ra gyud nako ng buhok ug kinsay ang ayan butangan anang medisina kay ang buhok magdepende pareha ani niya
saglat dili siya muuyon, sa street therapy di siya muuyon, pero sa bundastik tanawang buhok humok na kaayo. Dili kakatuo nga may ngani ang buhok. Hasta po atong customer malipayon yun na sila. Kaya di ba na maunsa bisan pag iligo na nila, di mo na madaot. Ug mailigo na dili na siya nga na gyud ang resulta. Proven and tested na nila nga gwapa gyud ang buhok. Munang magbalik-balik yun sila. So wala pa diha naka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe Miss Human Being. Ayaw mo kalimot, like and share, comment below. Bye-bye, Miss Human Being. Bye!